Kanang kuy, nakuy imong si Mua ba? Unsa man na kuya? Kanang ang remote good kuy na usab. Kinsa man din mo na diay patanawan daw ko bi. Tanaw ka? Para kuy o. Di ba taas man ni kuy? Wala nagamay lagi na. Niputot gani. Ay kuya basi nag-update na siya or nag-upgrade. Siguro pag kay nag-update man ang iOS ron na apil siguro ni remote. Kuya wa di ana no. Update na uy kuya. Kaya na. Sukad karon na. Ako na mo gunit aning remote kung pwedeng float kay delikado kayo ni. Sabot. Si kuya wala man pud bigamitan ana. Aw maayo kay maminaw na mo. Kanang kuya, kanang pwede may mag-play-play. O sige, mag-play mo sugot ko. Pero bago mo mag-play, may snack ko sa tamo ha. Wait lang, kuhaan sa na akong snack ninyo. Kadali lang. Wow, snack koy. Napako siguro to si kuya ba kinuutan magkalit. Kasi nakadaog ko siya siyang communication na adaw sa link. Mali man to imo aya. Ang link naa sa comment section. Ay tama, bali man dito koy, kalimot ko. Takargi ka. Daraan yung snack. Snack sa mga para di mo kutomon. Lawak Dua kuya mo oy. ha. Dua para wa di mag-away ha. Di mag-away ha. Royal ako. Royal ako koy. Royal ako koy. Di mo nang ko koy. Basta di na mo mag-away ha. Diyan sa tamo. Dili mi away. Pag snack sa mo diya bago mo mag-dula. Sige. Sige. Snack sa ta. Tulo ako tulo. Tulo ako kuya, mura mo to kalintura ana. Bidaw ni koy. No ka pa kung para abri ana kuya gabok mo kayo kung ngipon oy. Saan man ni pag-abri koy? Anaon ra muna kuya oh. Ang bidaw. Bantaya mo buto. Awa ha. Ulo. Anaon na din akoy. Duduli na din abri oy. Ako daw. Abri na. Abri na akong royal. Sige. Awas. Ayaw kay tapos anyo kang kuya na diyo. Matakpan ka na yabo. Pero Awas ay. Alam ni asko kuya ay. Di kuya nga nung isa naman lang niya akong biskwit. Ikuha man mo na akong pagibar. Sige, lagot ko. Gamay naman diya pong kakaon. Masugot ay kuha na kung nasa kapagibar. Oy, duwa-duwa ta. Sige na lang, oy. Kayo ilap din ang makaon Sige. diya. Kanang kuya, kambyo na taro yan. Dili ko, oy. Bahala ka diya. Gambala na ng takaon. Masa man natong kaunon? Dili po, Jibar. Pagibar? Sige. lumbanan Lumbanan ta. ta, ha? Wala, walang pagibar din kuya. Ako may pasangilan ni mo. Wala mo ko nakuha. Iba ditong gikuha ba? Imong gikaon. Taka naman ka, dili. Manggod ako. Dili mo ko ambil na. Dili mo na. Wala ko. Ako ba na ko, dili man. Sige, dili man ka. Ikaw na kuha. Kaning bingo na lang atong kaunon. Sige, pauno na ipata. Sige. Wala. Asa man akong bingo ko'y. Wala ko kabaloy. Ako man yung gunitan. Wala. Muragitripan yung taan ni Kuy ba? Kunti na masuplis kuya. Pasig kuhaon po nakapil. Tara, balinda. Tara. Wala ko'y. Kuptig yun ang maayong mong pagkaon ko. Basig mawala na po na ko'y. Kani kuya no. Basig kuhaon na pa niya. Wala. Mukha man yung pujibar ko'y. Bantog ka na nawala mong pujibar ko'y. Kaya na yung nagkaon. Uy, naon siya mong kakoy. Tinawa kuya. Asa man? Tula. Sabat mo! Kuya! Lagay dito! Ang sakit! Nangaunsa mo? Ako daw mo dito! Inuong ko ako kasabot sa imong gipag-istorya. Unsa na to koy? Ako ko kasabot sa unsa na dito ba? Ay, bobo na to. Naaraman day na mo raman day. Ganun kuya! May mo primot pa! Mabalos ba itong momo kay kikuha mo nga ma'am? Di nang mumuha na natin sa mga remote. Kana kuya! Respond amog Mario. Transform Mario! Sige! Asa ka dyan si Ton? Ito nga kuya! Sige ba si Babaw? Dili! Sige. Sige na mo. Ready! Sige, purma. Sige! 1, 2, 3, go! Dablan, nakatransform na koy. Karoon lang Sige. ba? Ano sige mo sa mga? Kapalis ni me! Lakaw na! Pero isa! Dito sa nimo nga ma'am! Ay kabu. Ayaw kaya! Ako, kuya ako. Kayo pa ako ha. Yate yung mga buangan ni Gimor akong tigbit-bit. Oh!
Ay, mama! Ay, mama! Dagan kuya! Puro dagan! Talaga mo muha ka. Ikaw ni mong pugibar na Jikoy. Magani, magkuha ra dito dili mananghed. Meow, meow. Hindi na ka, Koy. Ready na kuya. Bring it on! Ay, atis, pinli pa dyan ko. Gunting pa dyan nakuha. Ay, sa. Pamilyar lagi kayang tingog kuya. Gani. Buang mo, nakalimot na Moskwa. Kitsa day ka. Mga Pet City dyan o. Ay, si Anjo kuya. Anjo. Oh, panaw siya naman ka dyan o. Siya manimbog na apro man na. Kanino na painaw, imat kayo. Yati mo tungol mo yung sinyuhan. Naabot na bakos dinosaur ha. Wala man to namo natuyo. Kasi wala. Mubalos ko sa inyo ha karon. Sao man mo pagbalos karon nga nawala naman imong magic wand. Basig nagtumog di ko ka-transform. Basig nawala akong magic wand. Yati, mga bataan ni ako nung ipabitbit ang snack nila. Pero Taysa, unsa ka nila sa ibabaw sa remote mo? Curious ko ba? Sama ni mo pag-transform be. Ano sila ng teleportation? Tistingan din ako ni Bay. Watch and learn. Pero basig malagpot ko sa layo, no? Sige lang, dito na akong balik para mo balik ko. Sige, kubaan mo ko, Bay. 1, 2, 3, go! Nawala lagi sa Anjo ko. Asa ko naabot niya? Yati, baka ko nawala. Tayo mo yung gamutan eh. Balik na ko diri.